Maayong buntag sa tanan, atong iapil kining mga intensyon karon sa atong pagampo ni sulod ning Santos nga misa. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat. Misa sa adlaw nga tawhan ni Fidela Simpron. Through the intercession of Senior San Roque for the protection of Seferina Estusi family. Namisa alang sa kalag ni George og mga kalag sa purgatorio, Edgardo, Romana, Licerio, Maria, Fulgencia, Gaudencia, Demetrius Sr., Pastor Arcadia Apolinario, Apolonia, Gilacia, Isabel, Eufemia, Diogenes, Lucio, Teodoro, Alfonsa, Catalina, Emilia, Bernabe, Resurrection, Pablo, Hill, Maria Roda, Estilito Sr., Pedrito, Merope, Protasio Sr., Protasio Jr., Minerva, Renfrido, Maria Flores, Pedro, Alfonso II, Mamerta, usa tanang mga kalag sa purgatorio. Mass intention for the healing of Grisela. Mass intention for the enlightenment, guidance, and conversion of Ariel and Christian. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pamisa pangamuyo alang sa tanang frontliners nga kanunay sila tagaan ug kapiskay sa ilang lawas aron makapadayon sila pag-alagad sa mga katawhan ilabi na sa mga COVID-19 victims. Pasalamat sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa akong anak nga si Josefinos Jr. Bongato sa iyang ika-22 nga tuig ug sa pagkapasar niya sa LET exam last December. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pamisa sa kalag ni Felix, Severina, Juana, Cipriano, Pantaleona, Arsenio, Romana, Delfina, Escolastica. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug sa kabaskog sa lawas sa tibuok namong pamilya o pamisa sa mga kalag nila Rolando, Emma, Alejandro, Melunia, Evilia, Ana Celo, Reynaldo, Pedro, Inoy, Narsing, Alo, Patring, Silvina, Juaning, Victoria, Teofisto, Ventura, Francing, Florentino, Jesus, Mary. Pasalamat sa maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat. Pasalamat po sa mahal nga Birhen Maria Santo Niño ug sa tanang mga anghel ug santos sa langit. Pamisa para sa tanang frontliner sa tibuok kalibutan nga iiway sila ning sakit nga COVID-19 ug ang mga nasakit ibalik na sa kabaskog sa lawas ug maayo sila sa ilang balatian. Pasalamat sa mahal nga Birhen Maria, Senior Santo Niño, Birhen sa Fatima ug sa mga santos ug santa sa langit. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat, pamisa sa kalag ni Guillermo Sr., Miguela, Marcelina, Flaviana, Trifon. Pamisa usab sa kalag ni Exaltacion, Eustaquio, Andres, Consorcio, Gorgonio, Senior, Manuela, John Irvin, Martina ug sa kaayuhan ni Mario Torres. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug sa maayong panglawas nagihatag sa labang makagagahom ug alang sa mga kalag nila Alex, John Rosel, Kathleen, Corina, Matilde, Pedro, Lian Singh. Ug pasalamat sa grasyang nadawat ug maayong panglawas sa gasa gikan sa atong Ginoo. Pamisa alang sa proteksyon sa mga frontliners, labi na ang kasundaluhan nga unta tagaan sila og kabaskog sa panglawas ug ipalayo sila sa maong sakit. Thanksgiving Mass for all the blessings received, especially the gift of life and good health. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug kabaskog sa panglawas. Pasalamat sa mga grasyang nadawat matag adlaw sa maayong panglawas.
Pamisa sa kalag nila ni Magno, Eustaquia, Ursula, Benjamin, Ireneo, Froilan, Juana, Francisca. Pasalamat sa grasyang nadawat upamisa sa kalag nila ni Mario, Adronica, Serapia, Zinaida, Restituto, Napoleon, Sulpicio, Gregoria, Anastasia, Marcos, Eudio, Matilde, Susima. Thanksgiving Mass for the good health. Enlightenment sa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi, kabaskog sa panglawas adlaw-adlaw. Misa pasalamat nga why COVID-19 sa dapit sa Inabanga. Pamisa sa kalag ni Panfila, Pani. Pamisa usab sa mga grasyang nadawat o sa mayong panglawas, labi na alang sa kalag ni Rosendo, Timoteo, Saturnina, Lourdes, Pedro. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o sa kabaskog sa panglawas o kalinaw sa pamilya nga nadawat pinaagi sa San Pablo, San Roque, Saint Benedict, Mahal nga Birhen, Señor Santo Niño, San Antonio de Padua. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o pamisa sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na katong wala na'y naghandom. Pamisa sa kalag ni Anacleto o Sulpicio. Thanksgiving Mass for the successful operation and fast recovery of my mother Betty Bautista. Pamisa alang sa kalag ni Socorro. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o paghatag o sa bukalinaw o pag-iway sa COVID-19 gikan sa pangama ni Lord Jesus ug Mama Mary ug sa tanang mga santos o santa sa langit. Pamisa sa kalag ni Senior Santo Pamisa alang kang Senior Santo Niño, San Pablo, Mama Mary ug sa tanang santos ug santa sa langit. Pamisa nga mawala na unta ang pandemic. Pasalamat sa grasyang nadawat adlaw-adlaw. Mas intention for the protection of my family ug misa usab alang sa kalag ni Emigdio, Asuncion, Pedro, Camelo, Mamerta, Valentina, Juan, Roberta. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa adlaw natawhan ni Lyndon Balvez. Halad pasalamat alang sa maayong panglawas o grasya sa kinabuhi nga maayong o sa adlaw kasumaran nga natawhan ni Danica Therese. Pamisa alang sa safety nga kahimtang alang sa tanang frontliners. Pasalamat sa Douglas clan o alang usab sa kalag ni Diego, Adriana, Demetrius Sr., Gaudencia, Claudia, Mamerta, Gregorio, Luciana, Nicomedes, Marcelino, Amando, Vidala, Tarsiana, Antonia, Andres Sr., Andres Jr., Sofia, Hiralda, Tomas, Seferina, Leandre, Valeriano, Arsenio. Pamisa pod nga hatagan o proteksyon kabaskog ug maayong panglawas ang akong pamilya ug ang pamilya nako sa Cebu ug sa kalag nila Francisco Sr., Martina, Ernesto, Maximo Jr., Maximo Sr., Bienvenido, Prince, Cipriano, Aurelio, Nestoria, Joshua, Lloyd, Antedio, Candelario Sr., Candelario Jr., Alfrance. Thanksgiving Mass for good health and complete healing and fast recovery from sickness. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug alang ug sa maayong panglawas. Thanksgiving for all the graces and good health received. Pasalamat usab nga gilikay kita sa sakit, ilabi na sa virus. Nga mikuyanap karon o pamisa sa kalag ni Meliton, Teresita, Hermenegilda. Mass intention for the recovery of all the sick, especially those who are suffering in COVID-19. Thanksgiving for the gift of life and for the opportunity to spend with the family for the trials and strength the Lord has given. Para sa kalag ni Honey Jean, Mutia, Jose Gregorio,
Porperia Condrado Crescencia Pilesa, Florencia Escolastica, Feliciana Severino Benita, Sofirino Pedro Miguel Antonio Elisa Virgilio Tarcisio, Maris Jesus Susana Arsenio Marta, Crescente Cristina Miguel Rafael Adolfo. Pamisa alang sa 10th death anniversary sa kalag ni Alfredo Sr. Pamisa sa kalag ni Dodo Crisin Sirapia Merlina Andres Rudy, Rosita Enrique Sopronius Cipriano Beatriz, Eutiquio Hermogines Tarcisio, Virgilia Eugenia Elizabeth Vacion. Pamisa sa 8th year death anniversary ni Leopoldo. Pamisa sa kalag ni Vicenta Peter Kenneth Alejandra, Margarito Juana Gabino, Benedicto Alberto Juan Nolasco, Casilda Nicanor o Francisco. Pamisa usab sa kalag ni Florencia Blas Segunda Faustina, Catalina Lucadia, Felisa Apolonia Teofista Gerardo Casimera Matildo Tomas Pedro, Ilino Sr. o Fidela, Cecilius Jr., Cecilius Sr., Maximina, Daniel, Josefa, Edgardo, Virgilio Sr., Noel, Elmer, Menda, Epifania, Zoilo, Gregorio, Nomeriana, Florentino, Lois, Aurea, Candido Sr., Susimo, Bibong, Margarito, Faustina, Restituta, Benhor, Arnold, Baldomera, Juan, Robert, Catalina, Susimo Jr., Faustina, Bartolome, Jaime, Rosalina, Mario, Andronica, Cristina, Tuting, Cristito, Alejandra, Leandro, Leonardo, Vicenta, Istan, Islao, Irenia, Cecilio, Winifrida, Ignacio, Josefina, Luz, Eugenio Sr., Armando Jr., Amado Sr., Ernesto, Maura, Ines, Sunny, George, Gertrudis, Policrunio, Carmen, Alejandro, Filomena, Periot, Jesu, Maria Sheila, Gregorio, Beatriz, Isabel Claudia Cesario Sr., Gerardo Sr., Gerardo, Angel og Magna. Pamisa alang sa kalag ni Martin, Mahencia Erlinda Samuel Pio Perpetua, Rico Mansueta Alberto Norma Marcial, Irenia Cristituto, Andres, Irenia Marianito, Felisa, Joaquina, Floro, Garilito, Macrino, Constancio, Inocencia, Dominciano, Diosdado, Vicente, Luciana, Paula, Rupert, Paulo, Juliana de los Santos, sa sumad sa iyang pagkamatay. Pasalamat sa maayong panglawas kanunay ug misa sa mga kalag nila Ernesto Sr., Ernesto Jr., Potenciano, Hinoria Almaquia, Nicasio Sergio Andrea Hermohina, Emiliana Virgilio Lito Winnie Aurelio Roberta, Claudio Dominador Sr., Estela Herminiano Kent, Rosario Nazaria Cipriana, Stanislao Paterna, Restituto Cristita, Justiniano Alpio, Ildefonsa Rosale Edwin, Marciano Carmen Leonides Gertrudes, Cesario Ogovincio Sr., Basilia Tiogenes Priscilla Susana Salome, Nelme Eustaquio Roberta Eustiquia, Rolinda Monico, Pablita, Ciara May, Jonas Evagria, Juanito, Bonifacio, Carmen. Pagampo pangamuyo kang San Roque sa adlaw tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque.
aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot o amahan nga mahigugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man igampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug ang mga erehes nga dili binunyagan managbalik ug moila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas niya ng hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis ni ining langitnon nga tambal ug moabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa Mga igsuon, maginolsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ug dakuy amot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kanamo. Luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kinaya mong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo sa nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Judas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka mga tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila nga kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apon kung kini iya sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus ug gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtulo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo,
kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Human ni ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong mga tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayos sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod dito uban sa iyang mga niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balik duha ka gatus ka denaryo, dili pa igo ang ipakaon ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro mingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada og 2 ka isda, apan magunsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug yapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nga nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha, siya gayod ang mga propeta nga moanhi sa kalibutan. Nagamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa, mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghang tao nga misunod kang Jesus. Ngano man sila misunod man sila kang Jesus. Kay nakita niya ang daghan kayong mga butang nga nahimo ni Jesus. Iyang pagsangyaw una sa pagsangyaw sa mayong balita, pulong sa Ginoo, giubanan og mga mayong buhat, ilabi na sa pag-ayos sa mga masakiton.
pag-ayo sa mga masakiton. Unya, kining mga tauhana, doon na sila'y kabalakag gamay, kay mga 5,000 ka mga tao nagsunod-sunod, niya miabot sila atong dapita, nga hilit, hapon na, ugwa sila'y kapalitan og pagkaon, ug asa sila palit, mao nga, gisuwayan si Felipe, pagpangutanan ni Jesus, ug asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ini mga tao. Gisulti to ni Jesus aron pagsulay kang Felipe ug nahibalo nagyudaan sa Jesus ug unsay iyang buhaton apan pagsulay lang kini ni Felipe ug unsay mahitabo. Nga niingon si Felipe bisan pag mopalita og 2 ka gatos ka denaryo dili paigo nining mga tawhana tiaw bay 5,000. Nya kini si Andres igsoon ni Simon Pedro nakakita nga ug usa ka bata nga nagdaog 2 ka isda o 5 ka pan nga sibada. Maingon kanila nga magunsa man kini sa 5,000 ang 2 ka isda o 5 ka pan. Mao tong giingnan sila ni Jesus palingkura ang mga tao. Unya gihatag sa bata, gikuha ni Jesus ang 2 ka isda o ang 5 ka pan. Nagpasalamat siya sa Dios, ingon man sa nagpasalamat pud siya sa Dios dining mangtanan nga mga pagkaon. Unya gihatag ni sa mga tinun-an, giapod-apod sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Unya ang tanan giingon diha nakakaon ang 5,000 gikan sa 2 ka isda ug 5 ka pan nga sibada ug diha pa gani sobra. So una sa tanan mga igsoon, ato ni siya nga sabton nga usa ni ka milagro ang nahitabo. Atong hinumduman nga matag milagro nga gihimo sa Ginoo dili ni sa iyang personal kundi aron mahimaya nato ang Ginoo. So manitumong nato no atong sabton ang mga milagro nga gihimo sa Ginoo nga makadawat gani tag mga milagro sa Ginoo labi na gyud nining mga daghan ato nga gipangamuyo panahon santos nga misa. Una sa tanan atong himayaon ang Ginoo. Nahitabo lang itong mao nga milagro tungod kay nagkalain-lain ang pagpakita og suporta. Ang mga tao pag-ingog lingkod. Ngano nga very obedient man sila sa Ginoo tungod kay nakita nila ang daghang mga kaayo nga nahimo sa Ginoo. Ang iyang pagsangyaw mahitungod sa Ginoo ug ang mga buhat nga maayo. Mga buhat nga maayo nga dili para sa iyang kaugalingong publicity or popularity, kundi aron mahimaya ang Ginoo sa mga tao. Mao to nga pag-ingog lingkod mo sa balili, mao to nga wa gyud ni supak ng lingkod ang tanan. Unya pinagi po usa ka bata nga nagdala sa 2 ka isda ug 5 ka paan. Nahitabo to nga gihatag sa bata kay ang bata simbolo man sa pagkamapaubsanon, pagka-inosente. Siguro ug ang nagunit atong 2 ka isda 5 ka pan ug dagko pa nga tao di gyud to ikita, maingon gyud to palayo ta kay daghang way baon nga gida. Pero tungod kay ang bata inosente mapaubsanon, iyang gihatag ang 2 ka isda ug 5 ka pan. Dili gihapon it's about popularity and publicity sa iyang paghatag. Kay usahay karon ining panahon sa atong krisis, daghan manggani nga mohatag pero gusto pong musikat, gusto pong mainila. Dili out of love and generosity, but out of publicity. Ang bata sa iyang pagkabata nagsimbolo sa pagkamapaubsanon. So kung gusto po ta nga kini atong kahimtang karon mamilagruhan ta, labi na sa atong panginhanglan og pagkaon. Ginhanglan pud ta og pagkamapaubsanon nga manggihatagon. Kay ning hatag lag ka out of publicity, marag ang Ginoo nalay mohukom nimo. Unya, ang dakong milagro dili lang sa pagkamapaubsanon sa bata,
ug nakita sa mga tao ang dakong kaayo nga gihimo sa Ginoo, very obedient sila. Niyang bata pagka mapaubsanon, ang tanan nakakaon. Sa unsang rason? Tungod kay gipikas-pikas, una nagpasalamat ang Ginoo. So sa ato pa kung makadawat ang pagkaon, ayaw gyud kalimti ang pagkamapasalamaton sa Ginoo. Dili ta magbagutbot nga mao na ni atong nadawat bugas reg sardinas. Ang pag-apod-apod, pagpikas-pikas, pag-apod-apod, mao gina mga igsoon ang pinaka-importante kay daghan kaayo mabagulbol, wa mi kadawat, wa pa mi kadawat diri og kuan 5,000, wa pa mi kadawat sa among bugas. Siguro naa sa pamaagi unsaon pagpaabot didto sa mga nahingtundan ang pagtabang nato. So, ang milagro mao nga giapod-apod, gipikas-pikas, giapod-apod gyud ngadto sa mga tao. Pagpadayon nato santos kami sa mga igsoon, marilit man nato ang ebanghelyo karon nga dili lang di ay mahimo sa usa ka tawo kining atong kahimtang karon, dili lang ni mahimo sa gobyerno, mahimo lang ning pagsulbad nato, pagatubang nato sa dakong krisis sa COVID-19 kun una sa tanan ilho nato ang mga kaayo sa Ginoo. Ikaduha, ang atong pagkamanggihatagon out of generosity, not publicity. Ug ikatulo, mao ang pag-apod-apod, ang pagpikas-pikas ug pag-apod-apod sa matag tao aron sa kanunay kining atong pagbugno sa COVID-19 ato gyud nga mabuntog kini o kita makalahotay. Pagampo sa katawhan, ipadangat nato ang ato mga pagampo ngadto sa Dios uban ang kalumo sa atong kasing-kasing ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan na kanunay siyang magkabig sa katawhan diha sa Eucharistikanhong bangkete sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nasod nga manggihatagon sila ngadto sa mga kabus ug timawa. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanato nga busgod kita sa Dios sa espirituhanong grasya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kapulungan nga magbubo ang Dios kanila sa naghingapin nga grasya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camuno, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay sa trahedya o katalagman, nga ang Diyos mupahiluna na kanila sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Ginoo, tubaga nga mo mga mapaubsanong pagampo, hatagi kami sa grasya nga makakita kami sa angayang buhaton, nga maghatag ka na mo kusog pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Magison pagampo kamo aron nangako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapustanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa mahimong panalipod. Dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag o makadangat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug matarong. Santos ka mahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya mga anak sa kahayag na himugsungan ha sa kinabuhing dayon, o galang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit, ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinagi sa iyang pagkabanhaw tungod niini uban sa magalipay ug sa Pasko sa pagkabanhaw nagmayan tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyo pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ng yuta sa iyong himaya, kusana sa kalikasan. Dayon ang nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo, kusana sa kalikasan. Santos kayo ikaw Ginoo ang tubaran sa tunayang kasantos. Ipadala ang imong espiritu araw pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upaan, mipasalamat kanimo, mipikas midaig, mihatag nini nga to siya matinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana kay kini mong akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kini pag-usabi daig, mihatag nini nga to siya matinunan og miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kini galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Araw paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang mo lagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma o ba ni Francisco among papa ni Patrick Daniel among obispog sa tanan mga pari o sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinomdom usab ang among maigsoon nga nang matay labi na sa mga kalag among karong gihandom sulod ni Santos nga misa o sa mga kalag nga walay nagahandom kanila alang silang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay da sa imong kaluoy dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway kaluoy kaming tanan himo ang kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton ata sa katuigan uban kanila amoy ikaw nga daygon nga amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha kayo sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magampo kita samahan ato pangajion mga pulong gitudlo kanato sa atong manonobos. Ama namo kana sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayong sa langit. Ang kalunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala,
Ingon nga nagabasaylo kami sa nagasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tandang daotan, hadagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian ng gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nang iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato ipagitan timaan sa itong pananginig sunay, panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulag atong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawag kanimo, apan ipamulong lamang mo mamaayo ako. Pagampo alang sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalat. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samad aniya ka uban kanako. Ug hingpit kong ihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron kami nga naluwas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo. Niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalutdan mo kami, batok niining bulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagon sa kadaghanan. Nangalyupok kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang sakit.
giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna. Sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng landag. Nangalyong po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayon pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo managa kaninyo. Manaw sa Manalangin kaninyo magagawang nga Dios ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.